Gihatag nato sa mga tinun-an ang mga school uniform, school shoes ug mga school supplies. Mga gamit kini nga giandam na unta alang sa balik eskwela. Galakip sa nasunog ni adtong June 6 sa Sitio Cruzan, Barangay Bulacau, Talisay City. Duha ka adlaw sa wala pa ang first day of school. Usa kini sa panawagan nila sa Balitang Bisdak ni adtong June 9. Nagpatabang ang mga tinun-an ug ang ilang ginikanan aron hingpit na silang makasud sa ilang mga klase. Adunay uban sa mga elementary pupils ang mieskwela gayon sa miaging simana. Bisan pod usa ka notebook lang ang dala ug nagsando og shorts lang. Kay gitugutan usab sila sa mga magtutudlo ug sa school head sa Bulacau Elementary School. Apan ang mga tinunan sa high school ang nagduha-duha sa pagtungha. Ilabi na ang ilang mga sapot, t-shirt ug shorts lang. Hinungdan nga dakong tabang na alang kanila ang mga hatag ng school uniform, shoes ug school supplies gikan sa Talisay City Government. Pinanguluhan kini ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug sa City Council. Giapod-apod na usab sa Talisay City Government sugod pa ni atong Hunyo 11 ang libreng school kits alang sa 55,000 students sa 44 ka mga public schools. Hatagan usab og mga school kits ang mga tinun-an nga biktima usab sa laing sunog sa Sitio Cabanayan ug Sitio Alegre sa Barangay Bulacau, Talisay City.